Gipasigarbo sa 11 ka mga kandidata sa Hiya sa Kadayawan 2022 ang ilahang mga tribo ug bitbit nga mga advokasya ato sa media presentation kanila kagahapong adlaw. Sumala ni Dan Salvania Jr., Hiya sa Kadayawan Event Coordinator, nga adunay bag-ong mga corona para sa tulo ka mga winners. Sigon niini ang Hiya sa Kadayawan 2022, mudaog usab og 100,000 pesos cash prizes ug uban pa mga premyo, 80,000 pesos alang sa Hiya sa Panaghiusa, 60,000 pesos alang sa Hiya sa Kalambuan, samtang ang mga non-winners mudawat og tag 25,000 pesos. Yung 3 winners po, ini-endorse namin sila ngayon sa city government. Balang city government na under City Tourism natin, sila yung parang magiging manager, no? They will handle the 3 winners para during their whole reign, at meron silang natatanggap din na allowance. At kung magkano yun, hindi ko na alam actually. Kasi sila na yun, they get something that in return of their service during their reign the whole year. Karong August 6, 2022, ang cultural presentation kung talent competition sa mga kandidata sa Magsaysay Park, alas 6 sa gabi, samtang ang coronation sa RMC Petro Gas Arena karong August 17, 2022, alas 6 sa gabi. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyo man ay Miginita, Tatak RMN.